Giklaro ni Cebu Governor Gwen Garcia nga dili sa provincial government ang dapit nga nakuhaan og hulagway nga nag-viral karon sa social media din makita nga napahak ang bukid tungod sa usa ka site development sa barangay Cambohawi, lungsod sa Balamban. Suma ni Governor Garcia nga iya sa Department of Public Works and Highways ang proyekto din kasamtangang gitrabaho ang road access sa lugar. Giklaro sa gobernador nga way nagasto ang provincial government sa proyekto sanglit tabang matud pa kini sa national government alang sa road access sa dapit. Yang kunini nga kining dapita gitan-aw sa kagamhanang probinsyal nga tukuran sa bag-ong Capitol Building apan padayon pa ang negosasyon sa mga tag-iya sa yuta nga apektado sa tukurong bag-ong Kapitolyo. Ang pagtukod sa bagong Capitol Building sa lungsod sa Balamban gitumong alang sa pagpaluang sa kahuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Sugbo ug pagpalambo usab sa ubang lugar sa lalawigan. Samtang ikuhaan pa og habig ang DPWH mahitungod sa site development. Kanang gitrabaho ron dili na amo sa DPWH. Kinahanglan matag road access but dili na pundo sa province of Cebu. That's coming from the national government tabang pagpa-transfer. Okay, they also understand kung magpadayon ta dinhi sa Cebu City, grabe na kayo ang congestion.